Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma? Karon! Imo kong ihatod o dili? Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamilya ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Uy! Oh, sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? Oh, may nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubo sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Niyas kong kilid, oh. Ya. Diray. Oh. Kita kayo ni. Saman. Emmy! Tina? Ay, asa ka? Ay, maodi ay. Uban ko ninyo, be. Muban ka? Tara! Ayaw. Ayaw. Dili ni mo siya paubanon? Dili kay kuan man siya may mubantay sa amo kay wa may tao sa bahay. Di ba Tina ikaw may mubantay? Ako? La, nga naman. Kay ingon man ko. Uban lang ko, be. Pagpuyo. Sige na lang, uy. Usa man ko manangit sa akong mama. Basig, kasabaan niya sad ko, niya asa sad mo. Usa na sad kang oras sa mauli. Sige, huwat lang ko nimo nga mauli, ha, Emi. Pagdaglami, day. Sige, bye! Sama ka. Yung ibalibaran man mo. May lingaw sa punta ko kung may uban ba dayo ng inyong amiga. Sama kayo. La, wa malak ni ilan ni Emi. Nya walay tao. Maudi nga gusto siyang ibilin lang ko dinhi.
time pa. Kinsa man to iyang gikauban nga lalaki? Murag kaila man ko ato. O lagi, kaila lagi ko ato. Ang driver man to ni Sir Harry. Hala, may ani din o gikuha siya. Iyon siya kay di na siya ganahan nga mapakita ni Sir Harry. Baka kun yung babayhan na, uy. Basta lagi, kwarta na hisgutan. Di yun na siya makabalibad. Mura siya pukpuk. Kay binayran man. So? Di nagkaganahan ako. Ha? Dili, uy. Kisa may nag-ingon. Kinahanglan pa magud nga pugson ka aron lang muuban sa kong bodyguard. At di man sa ingon. Kuan lang, Hari. Kuan man ko sakit pa kayo nga akong lawas. Murag, o ba ko mauliis imong gibuhat na ako sa miagi igod. Mao nga magbalipad unta ko. Pero uwan na magpasabot nga, uwan ako gusto nimo. Sa una pagka ko nakagusto nimo. Thought so. Ah. Come, Ha? move. Mo move? Closer. You're not wearing the perfume I gave you. Okay. Wa magdita ko'y planong mula ka o Baho ka. Bonbon, Sorry, huwag ka pugni. o wa pa manggo ko makaliko. oh. Makes sense. Move. I said move. Palayo. Ayaw dikit na ko. Gibahuan gani ko nimo, di ba? Unya mo dikit ka na hinuon ako. Sorry, ingon magukam nga move ka ganina. Ganina paduol sa wa pati ka masimhote. Pero karon nga nasimhutan talaga. Wa ka pa'y ligo. You disgust my nose. Makasapot ang imong baho. Harry. Mahot ay ko. Wala ko makapanimahot na ako. Kasi sindi ko sa ilong. Paspasi ang pagwadagan, Bon. Gusto kong muabot na dayon ta sa atong atuan. May kaliguon pa ko. Yes, boss. Iya kong kaliguan. Maunay siya sa pagkaliguan ako. Na-excite na inoon ko na. Okay. Aray, kasakit sa kusimod. Namumo ako pagkalit sa iyong Nganong pag-break. kalit kang mi-break, Bon? Kalit na po ang break ang akong atubangan, boss. Ikano 28 kahigayon na ning palayas ni nanay nako. Kapait. Ay, agatong iring, tabay! Ayaw ka malaka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, mi, luwas na ka! Sir, sorry sir ha! Diara imong iring, Lola, oh. Salamat.
Dawat na kini imong ganti sa pagluwas mo sa akong iring inday. Usa ka liso sa kapayas? Unsaon man ni nako? Kamatay kayo pagangin! Sorry. Sorry la ha. Nakasinggit tinuod ko da. Salamat ining liso nga imong gihatag pero Ay, dili ba nga matod ko. Usaw niya nining adlaw makadawat ka ganti sa imong kaayo. ha? Ikaw? Nakita na ba di ita? Itanong mo niya ka na karong gabi una. Dako ang buwan kay takdol o sa sunod nga gabi mamungan natin. Unsa? Si Nelson, hirap sa pag-ihi at may pananakit sa bandang kidney, natulungan ng Sed Cogon Capsule. Nakala ko parang madali na yung kidney ko. Palagi kong nagkinig na advertise Kugon capsule sinubukan ko po. Tinik ko na yung capsule nga Kugon. Sa awa ng Diyos pagkabukasan maganda na ang daloy ng aking pag-ihi. Kayo po mayroon kayong naramdaman sa iyong kidney. Subukan lang ninyo na magamit ng Sed Kugon capsule. Nelson Gapido, Tagamasok, Bayumbong, Nuwagis, Kaya. 58 na. Sed Cogon Capsule, gawa ng Sed Marketing. Si Lola, kakomedyante. Mo palang gani akong pagtanom anang gabi una. Unya, mamunga dayon sa sunod nga adlaw. Unsa man ang lisuha, Lola? Magic? Mutuo ka ba sa mahika? Ha? Inigabot niya ng higayon na mutuo ka na. Oh, Lola. Ang liso, dako kay katabang kanimo, apo, aron makatabang kausab sa mga nanginahanglan sa imong panapan. Hipusa ang mataglusok sa liso sa bunga sa kapayas. Dadabisan asa kapaingon ang liso ni ini. Ug inigabot sa gayon nga may manginahanglan sa imong panapan. Tunla ang usa ka liso nga kapayas ug unya mo singgit kag sa kalam o ka. Ha? Og mausab ang tanan. Lola? May kalit, day, may patunga, boss. Mong kalit og break atong katubangan nga skinan. Kung ako ba nag-drive ato, o gisapot ko, gipaligsan ko na katong bayhan. Tara boss tara. Ito labihan na to nga nagbit-bit sa iring. Muto. Ah, Si Bia ka to. siya? Ha! Ang bati ka to, now nga nakagusto na ko, di ba, Bonbon? Mabati mo niya ang tanan nga wa mabati sa uban. Ha? Nasayod kung dili ko mapakyas sa kung pagtugyan kanimo na ng maong liso sa kapayas piya. Hinaot nga dili mo kiniusik. Bay, Pia! Bay! Bay, Pia! Abay! Doon ay batke sa may sapa, malipayon siya. Gamay ilong dakog baba, kusog nga mo kanta, o gak. Oh! Bay!
Daar ba ni ka niya? Ay, sos! Tulan. Nawa sa kumasayod kung anong naabot ko din eh. Basta kay naglakaw-lakaw ra ko ganina, human ko palayasan na sa di nanay. Og dayon may giluwas ko nga iring. Ang iring ni Lula. Oh, Lula? Isa mo Lula? May Lula ba ka? Wala ko kailan si Lula. Hayam na mo Lula. Dini raman to ganina, nawa man. Iya magani kong gihatagan ini oh. Oh, uy, saan na? Mata sa isla nga buriring? Usa na? Dako lagi na. Sa kapayas, uy. Ako payas day. Ingon Uy. day ini ang kolor sa mata sa isda, Oh. bay? Oh, inana rasad. Puti ba? Saan na ni mo? Gihatag man natong tiguwa nga akong gitabangan. Dinira man to siya sa akong kilid ka ganina. Pagtawag nimo, may tubag ko nimo. Karon, nawa din yung tiguwang. Ha? Wow! Sugab na. Bisig maratong nila to. Kusok yung dagan. Ay. Sabay na, uy. Saan ni mo? Tara. Gitigin na ba? Pagkita sa karon dito sa inyo. Nya, ingon na sa tatay ni mo nga milakaw kuno ka. Ipagita di ka dito. Abi na ko adto ka sa gisabutan na itong lugar. Pasok ka dito. Ang isuwayan na ako. Diskarsada pagita ka. Tana na. Ay, sus, mga bit-bit. Ay, ilabay na, noy. Saan na ni mo, ha? Usa na, nga, wa pa na ayaw taon. Usaon man na ni mo, nga, wa pa kay higayon sa pagkitiman sa tanom. Ilabay na. Uy, hala, kalit imong gikuha sa akong kamot ug imong gilabay sa dan, abay. Oy, piya, oy! Asa ka, nga, nong? Piya! Napatunayang nakakatulong sa karamdaman gaya ng hypertension, rheuma, pagtaas ng bad cholesterol sa dugo, diabetes at marami pang karamdaman. Ang SED Panyawan Capsule mas pinalakas pa sa pamamagitan ng power ng bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. SED Panyawan Capsule with Garlic. Ang garlic ay nakatutulong upang linisin ang ating dugo, panatilihin ang good overall organ functions at magbigay sigla sa ating katawan. Kaya kung kalusugan ang pag-uusapan, dito na tayo sa SED Panyawan na may bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. Tatak SED Marketing. Tatak itong magaling. Kung ito ay hindi gamot at hindi maaaring panggamot sa mga uri ng sakit, no approved therapeutic claims. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya atong sugilanon nga naguluhan. Pia! Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nacorda. Spinner, Alwin Nacorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit gyapon kaninyo sa SED Marketing Incorporated.